kini ba. Kailan mo dani? Di ba ata ning ibala sa unas pasupot? Kaya nga na. Iinga na. Mo naging ipasupot sa unas. Ang mga kontra. Nakoy, adyo ba ito nilakoy? Abi uno. Lah, ano ning lagubo? Hoy, ali ba nang nilagubo man? Guys, dami sa mong kajutaan ka suroy-suroy mi. Adyo mo kuan na ning hang, adyo mo katingala ning hang jacket nga pinatuog ha kay kataw kay dami sa mong kamaisan na. Uy, gukda koy, ni koy, sa kapagkoy kay pasud ana ni kun hapon. Dali koy, suot ako dis kamaisan. Dili ako kuno ha bro. Dili gukda din. Gukda. Dali ah. Dali ah. Dili gina. Sud ana nagpan hapon. Ala. Ah, ala to ana. Kawatan ka dyan mag-bebe! Baro ka mo nila pa nato, ah! Mudak kan. Rambuk ka ba? Insa? Rambuk. Wala may katanong mo kumay, mais na rin kita nung kaya rang gahiya maning liki, mangganig sapa. Basak na ba? Nga guys, kamutihan. Suway ko ang bagkog. Wa pa ni unod, kibata pa ni, buong ka. Grabe, hangata, oy! Manang ingon bita ko galis 4 na tamutukad, kaya rang inita pa, dawat akong beauty na ninang. Kini guys, amo ning juta guys. Sa una man kita man nagbulanghoy og kamuti. Karon wala na puro na laman sa kuan kogon. Sabsabana na laman is kabaw. Oh guys, ug imo kong asawahon kay ako may kinamanghuran. Ikaw gadjay magtrabaho na ning among kajutaan. Kini guys, kay nimdum gadto ko daan ni sa una magsimi na nig sanggig mais. Kaning dani. Hani beteng ko nang. Kawansi. Oh, hani pa. Puso. Kinuha ko. Arhanga ka. Lubi, mamuwak mo amoy sudlan. Nasa ko. Gamay raman na. Isara ka sa ako magdajong ta. Hani man ako, irugan. Ginuha ko man na ijong puso. Marusit. Mura man na jatig. Isara man na ka. Ako lang gumadya man na. Ano si ina? Pahit ka dun yung way laki. Manughit na raman taglubi. Bi, kakuha ba? Pag minjan na lagi, tir. Kaya naitigsa ka na taglubi. Unsa man na? Wala kay mata na tigay ini bay. Kuy malubaan ba sa tada ng imong kuan kuy? Tumoy sa kawajan kay ra ba jang haita? Ala nang maabak din imong bugan nang. Paksay din ang bugan. Guys, kaysa tong magpa-booking dihag lugi. Kay day mananaka dari. Pero mi. Manang. Digabot. Ay sus, kamu bus kamu tigbasa nang nagdanta kag saad nang. Lala, ra juga kumagat Ra juga kumagat lah kumbati. Labni ha. Kawan di ay. Sa karabis man nang ilan just man nang kumagat jud. Iring kumagat gud. Lah, Hindi na malusi. lusi anang. Buang na. Buang himba ko. Nang, nakupungutan ni mo nang. Hani po'y feeling na mo sa kaglubin nang. Bubaan. Diyan mo dawat na kagbuki og na magpalugi. Ug nagbuha. Ah, wala, sige. Guys, kung takalabas man na guys, magpalugi mo. Gina pwede. Natakala ka ug makailong santo na. Taka-taka dag mapatama sa kalulong santo mahakbong na tadi na ta maaga. Nanang, mabagli na nang imong iligwat. Hala nang, Kanyang pigdahan nato. patuntang barong. Nasa orang amo pa akon. Kamu, kay mo nga, tunggoy man mo. Kita kita puso ron ubod. Ubod sa? Dana. Uy, ginoo ko hardot lang kinay banakon na nang. Lagi. Hawa. Ini na kayong kuskiris. Kiris-kiris lagi tang paakanta. Daghan dito ta. Daghan, maadyo man naman mo kay, kasag man mo managan, kay anad man mo mga kawatanan mong dako. O na magkaos tubig dahil hindi may puso. Kamu, kami kay modern na gud mi. Kamu kay mga karaang tao, ano mo to just muto. Dahil may puso sa una ko eh. Dito magkaos sa bus. Ilabudot no. Dani, kamong bahay kuno sa una guys, Dani. Ano, Dani. Nay ka man sila. Diyan ka na hugma man kuno guys, kay bagjom kunong nitang. Hugma kuno kamong bahay. Bali ni bitus da please karsada. Majura pud ginoo ko kay di po kumupud dari kay. Di ba kadto may magkaos sa tuladyo pa kaadyo. Ay, di ko pa kausa. Hala po diha. Ano lagi Dani kasagingan ha? Dani sa una kasagingan na. Ha? Isara man lang. Habog man lang. To ha, tanawan ay puso. To ha. Kita mo puso saging, mo na imong kwaon kay mong talon. Dira ka mang mastermind. Kami ko jug baboy raman ni.
Mani amang mastermind, mani kawatag puso sa saging. Di lagi nang habang naari ka magbarag sa ibabaw nang, dari rapid sa ibabaw kay tas-tas og kuan. Asa mas kini barason? Simbak ko. Lain man napuwak. Sangi naman nang. What? Pa, matik dagan akoy, matikoy. Las araman di ay. Grabe kat aramang ligwat. Aw duguhang di ay. Kano sa man luto nang? Mahmud to. Mo jini kinatay mastermind daan ni di ay. Duha na ni na isa dito matang. Ha man di sa ano? Ha. Ato sa giag. Para gamajak ajo. Murag gamo. Start na mitulin, najo na mis amang bay. Sa una kanimdum jukuan hijo ko magiagi. Maghatod ko kuan. Bukod sa tabaw sa una. Gigukod mi na diskabaw sa una, grabe ka namang lisanga. Yo ni saging diyan na. Nagkahoy View ka dyan Magras lubok. Man mid forest. Na basta ni ubod hatil. Tipas diha. Ani ko magpicture og nana koy uyab kay nag-prenup mi dani. Hina guwapo ka dyan Ay, lagi po rami. Ikaw pag minjo natir. Ikaw nagminjo pa ka. Daghan na tatay lagot mon kay natamnan na taning juta. Kumbahan na naman na lang kay wabito na bunga gabaon. Gabaon. Dauton. Na. Madyo pa yung nang kurabitan nang para mapukan. Ako'y kurabit nang be. Nang. Huwata ko nang kay mutabang ko nang. Nang, mutabang ko nang. Ako'y kurabit na bukusan. Halalo, ilos mo nang nagbakbak na. Nagbubalintong na magkanan. Guys, anhi ko magbayag maminjo na ko. Anhi ko magbayag kay overlooking man tanawa dito. Di magud bakit ang sa camera kay mo sa magaw man na kita mo sa mga buntod na yung mga dagat na makitan. Oh my god, it's so beautiful. Unsa nater? Hatagbi. Huwat ako. Kuya nang sarit. Ha. Uy harang lumi. Lumay. Uy bunga kabukado. Kay daghang kawilan nang. Ya. Daghan na. Unsa koy kapoy sa atong lakaw? Kapoy kawa. Kapoy. Unsa man dakog ka juta asta tay gamay? Dako. Arang dako ano? Mo na mga sawa ka. Pamili gajud koy og kananay kuan koy ha mo trabaho og juta ha. Mga sawa ka kanang kamao mo pagas og mais. Sini kang diartihan. Kanang kamao mo pagas og mais, kamao mo tanong mo kamutig bulang huy. Kanang artihan ni. Wala may nangartihan ko no. Kanang pareha na koy ba kamao mo tanom. Kamao mo kaon pud og tinanom. Ay kung gigil jud ko nimo koy matuok kana kadugan. Da. Kita ko guys, kita ko jangjang dia. Hindi ko maabot. Jangjang dia. Kini ba? Kailan mo dani? Di ba ata ning ibala sa unos pasupot? Nga na. Inga na. Mo naging ipasupot sa unos ang mga kontra. Nakoy, adyo ba tatun lakoy? Abi uno. Tagay ko busa. Bala to eh. Asan? Sa kawayan. Tas iga niya no. Tanawag color abi una. Amo ni. Tawag na mo dani agujangjang. Adyo ko yung nagsa-enjo. Agoyang-yang. Kaysa bul, agujangjang man. Pero habang di na ko kaabot taas. Na maningkatay man sa kuan koy. Ningkatay man sa kananay agusahis. Si kuya dyan, kay bawo tugin mo ako di. Gamay ra man na nabutong mo. Gamay. Pero kana makalusot ni. Lah, to ani ning lagubo. Hoy, ani man ning lagubo man. Lagi ning lagubo na nanguha na daig saging. Aduh lagi tepatir kay sayang makakaanta na nagsaging. Keruntu. Aduh bakay ayaw kay sayang kakaantag saging na nang injo man kuha injo man tubon nga dabo. Di uy, grabe na pug ka. Ito kung balikin karong di makawat. April ba oh? Mayo katapusan. Okay, sana. Redub jud ka